ang inyong Vice Gobernador Jan Regala. Mubutangat nganha kaninyong mga katawhan sa lalawigan sa Zamboanga del Sur. Sa akong mainitong pagpasalamat sa padayon ninyong pagsuporta alang sa kalambuan sa atong probinsya sa Zamboanga del Sur. Niining ika-61 katuig na pagmukna sa atong lalawigan. Ako kamong hangyoon na atong ipadayon ang panagiusa alang sa malahutayong kalambuan o pag-uswag natong tanan. Long live Zamboanga del Sur. Happy 61st founding anniversary. Mabuhay kitang Samosurians.